Magkaigsunan, matang karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting ibog na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Pag-aral ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong Anis Media Ministry, Cagayan City, makikaumang kaninyo. Pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Sa pagsugod, pagampo kita. Gamhanan nga Diyos nga naka sa mga langit. Salamat sa higayon nga kami magkatuon sa imong mga pulong. Nga ang imong pakiguban sa imong mga nagsukad pa kaniadto, nagapadayon hangtod karon. Nga ang imong pakigunong sa mga katawon sa unang panahon, maumong sa mahitabo, ni karon o sa umabot. O Diyos, abliha nga mong nauna, o balang Espiritu, aron amo masabtan ang programa sa Ginoo sa among kinabuhi. Salamat nga ikaw nagatubag. O Ginoong Hesus, salamat sa Kalbaryo sa krus, nga mong gihalad ang imong kinabuhi, nga kami nakabaton og kaluwasan gikan kanimo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Greetings mga kaigsuonan diha sa Lassi Seventh-day Adventist Church sa Siquijor Province. Greetings labi na sa atong district pastor diha, kang Pastor Archie Pedrita. Salamat sa kalampusan sa atong pagbuhat diha. Kauban sa Elders President sa mao nga distrito, ang akong higala si Jerry Sumagang. O saban pa. Salamat sa inyong pag-abay-abay kanamo, labi na sa mga Kain family, na maayo kaayo ang ilang pag-abay-abay kanamo, o sa mga kaigsunan sa tibok na distrito. For the first time, nagkinitanay kita ni nga distrito. Salamat. Daghang salamat mga kaigsunan. Karon ang atong leksyon, conflict behind all conflicts. Ang konflikto na nagpaluyo sa tanang mga konflikto. So dunay mga konflikto nga atong makita, apan kining tanan nga mga konflikto, mga panagkabingkil, panagkaaway, dunay nagpaluyo niya mga kaigsunan. Nagyayon din sa Joshua 10:14. Walay ni adlaw nga sama kaniadto ug bisan pagkanusa. Diin ang Ginoo nagapaminaw sa tingog sa tao. Kay ang Ginoo nakig-away alang sa Israel. Ibutang na sa inyo na. Ang Ginoo nakig-away alang sa Israel. Joshua 10:14. Ang libro ni Joshua mga kaigsunan, record kini nga ang Diyos agresibo gyud nga makig-away ug siya gyud mao ang nagmando pinaagi sa ngalan sa Diyos ug pinaagi sa pagtabang sa iyang mga katawhan. Ang Diyos mo'y nagpaluyo sa tanang kadaugan batok sa Kanaan sumala sa sinulat ni Joshua. Nagyayon din ni pinaagi sa pulong sa Diyos mutong naguba ang Jericho. Joshua 6:2 and Joshua 8:1. Ugunya misultis Joshua ug pinaagi kang Rehab. Pinaagi sa mga espiya. Pinaagi sa mga katawan. So ang tanang plano sa Ginoo sa pagdaog sa mga kaaway gipaagi sa iyang mga katawhan. Ang Diyos nag-angkon nga siya mo'y nagpasiugda ni ining magubuton nga panghitabo. Akong English. God claims to be the initiator of these violent conflicts.
kining konflikto nga gitubang sa mga Israelanon, ang Diyos mo'y nagpasiugda ning tanan. Magbantay ta kay lisudin nato masabtan mga kaigsunan nga sinultian. Mahinungdan nga mugulo ang pangutana. Saan na ito na paghusay? Nga ang pinili nga magkataon sa Diyos, mo'y gihimong ahinsya sa pagpatay. Saan na ito na pag-reconcile? Nga ang Diyos naghimog ahinsya sa mga Israelano sa pagpatay sa mga kaaway. Exodus 34:6, Salmo 86:15, Salmo 103:8, Salmo 108:4, nagayon nga ang Diyos usa ka manggugubat. Pero sa pikas nga bahin siya Diyos sa gugma. Susaw man nato ni pag-reconcile. Diyos sa gugma, unya Diyos sa panggubatan. Sa pagsunod na sa mga Israelano sa Kanaan, nakita nila ang syudad, giparil, ang Jericho. Dili nila makuha na. Imposible. Ang gate hilaban ligo na. O saramay kayo mo sa mga Israel. Tirador. Bangkaw. Nakadagahan sila mga bangkaw, mga kahoy. Kuhaon nila na. Usahaw nila pagkuha na. Busa mga kaigsunan, yan ang gabi una, may katagbo ni Joshua nga wa niya mailhi, unidentified being. Ugo niya niyo si Joshua, unsa man ka? Kaaway ka sa Israel, kaubang ka na mo sa Israel, kinsa man ka? Panagingon ang wa mailhi nga persona, dili. Apan ako mo'y commander sa mga army sa Ginoo. Nga ani ako karon. Og si Joshua mihapa sa yuta og misimba ngadto kaniya. Unsay ipabuhat sa Ginoo kanako musulti ikaw o akong kay ako imo mang ulipon. So sa diha nga nakahibalag sila ning wa maili nga persona, kinsa man ka? Kaaway ka o kaubanan ka namo? Ningon ang wala maili nga persona, dili ko kaaway. Ako ang commander sa mga sundalo sa Ginoo. Commander sa sundalo sa Ginoo. Saan nga ng commander igsoon? Siya mo'y labaw. Unya sa mga panon. Sa mga Israelhanon nga dunay pundok nga manggugubat. So mga kaigsunan, kanang pulong commander actually, ato makaplagan. Sa taas na itong pagtuon. Nga siya mo si Kristo nga nanaog o nagpakita kang Joshua. Dili lamang nga siya kaalyado. Apan siya mo'y commander sa mga Israelong army. Commander usab siya sa dili makita nga mga sundalo nga mao ang mga manlunda nga apil na ining dakong konflikto nga giatubang ni Joshua batok sa mga taga-Kanaan. Katong wala mailhi nga persona, commander, super being kato mga kaigsunan. Nga naman, tanawa. Tanaawa o ordinaryo ba to siya? Mao nga ang atong leksyon og sab pagdugang nga pagtuon kadto igsoon nga nagpakita kang Joshua, dili to tao, super being to. Og si Joshua mihapa sa yuta og nagsimba og miingon kaniya, unsa man akong Ginoo imong sulti kay ako imo mang ulipon. Therefore igsoon, dili to ordinaryo. The commander of the host or the army is rather than Jesus Christ. Say Ginoong Hesus gyud, mo'y commander sa army. Muna nga atong hinayon na pag-reconcile. Kaya number 1, ang mapatek sa tunaw na kanigpulong, dili ka magpatay. Kung saan nang gisugo naman ng mga Israelhanon, dili na masayong nga pangutanan mga kaigsonan. Ato na reconcile. So mga kaigsonan,
Ang tubag ni Joshua nagapasabot igsoon nga ang iyang giatubang Dios paghapa niya tuod kay iyang nasabtan nga kini Dios. Misimba siya. Karon si Joshua andam na sa gubat. May pagsalig na niya kay nganuman ang commander sa mga sundalo mga kaigsunan. Si Hesus. Tagalangit ang commander. Wala na siya pagpanagana. Bisang iyang pundok gamay ra. Bisang hiyan ang iban. Daw katawanan. Panwa siya kahadlok. Ganuman, nagkaila-ila na sila sa commander sa panggubatan nga mao si Hesus. Mga kaigsunan, dila lang sa Diyos ang kalibutan sa mga linalang nga adunay kapasidad sa paggigugma o sa pagpili. Mao igsoon nga gilalang ang manlulunda o si Lucifer nga manlulunda iyang gipili nga musukol sa Dios o iyang nadani ang 1/3 sa mga manlulunda. Manlulunda apan gigamit ang freedom of choice, mga kaigsunan. Si Ezekiel gipakasama si Lucifer nga nahimong yawa nga sama sa hari sa Tyre. Mao na ang gisulat ni Ezekiel. Siya Isaiah lahi. Iyang giportray nga ang yawa hari sa Babylonia nga dito sa trono sa Ginoo. Dayon nagdugang. Si Ezekiel nagingon nga kining hari sa Tyre dito ni puyo sa Eden. O igsoon tanaw ha. Kung literal nga hari sa Tyre, wala makapuyo ang hari sa Tyre dito sa Eden. Yawa mo'y nakaadtog Eden. Yawa mga kaigsunan. Ha? So, kung moingon sa mga kaigsunan nga kining hari sa Babylonia nalingkod sa trono sa Dios kaniadto, ang hari sa Tyre mga kaigsunan wa pud makapuyo. Ano ang hari sa Babylonia wa pud makapuyo dito sa trono. Apan ang hari sa Babylonia sa Tyre mga kaigsunan, silang duha wala makapuyo sa trono sa Dios o sa Garden of Eden respectively. Aparigson, ang pagkamasukulon ni Lucifer sama sa hari sa Tyre. Nga dili mo to og Diyos, ni supak batok sa Diyos. O ang pagkamasukulon sa Babylonia, nagasimbolo sa iyang garbo, mga kaigsunan. Busa, kung imong sumadahon mga kaigsunan, kining figure of speech ni Ezekiel nga si Lucifer, Prinsipe sa Tyre, hari sa Tyre, o sa Daniel mga kaigsunan, o brothers, ang Babylonia mga kaigsunan, nagsimbolo nga ang hari mo ang yawa, kada igsoon tungod kay dunay mga karakter nga sama sa yawa kining mga hari. Gani sa Daniel 12:14 nagpakita mga kaigsunan nga dito sa langit dunay mga linanang nga misukol sa Dios ug nahimong babag sa mga plano sa Dios alang sa yuta. Busa niini igsoon may koneksyon nga ang kagubot nga nagsugod sa langit nanaog diri sa yuta. So kining tanang kagubot sa yuta adunay nagpaluyo sa mga kagubot nga mao ang nagpasiugda sa kagubot sa langit. Sa lagtod nga pagkasulti, kining panagkabangi batok sa mga katawan sa Dios, batok sa mga kaaway, yawa mo'y nagpaluyo sa kaaway sa mga katawan sa Dios. I hope inyong nakuha ang unod sa atong leksyon. Sa atong makaplagan mga kaigsunan, ng panagbangi sa Dios o ni Satanas dito sa langit, nanaog din sa yuta o nagpadayon ang gubat nila. O ang yawa mo'y nagpaluyo sa tanang grupo nga nakigbatok sa Dios. Mo'y nungdan na sa tanang konflikto ang yawa nagpaluyo.
mga kaigsonan. Karon igsoon, aniaan na ang atong Ginoo sa gubat. Sa panahon sa Exodus, kadto ang mga Israel gikan sa Egypto miadto Kanaan. Ang mga Israelhan, mga kaigsonan, sa makadaghan, nalibot sila sa Diyos ni Abraham, ni Isaac ug Jacob. Once in a while, muserve sila sa mga Diyos-Diyos, sa mga hintil. Hangtod ang ilang pagkinabuhi na miksklahan sa mga pagano nga mga practices. Pansadaya nga niabot na ang kalisod sa mga Israelhanon. Super na ang pagdaog-daog sa mga agano nila nga mga Egyptian. Misinggit ang mga Israelhanon ngadto sa Dios o ang Dios direkta mitubag sa ilang paghila. Bus sa mga kaigsunan, ang nag-una nga 12 ka mga kapitulo sa Exodus, mao kini ang pakigbisog sa mga Israelhanon. Gani mga kaigsunan, makita nimo nga pakigbisog ni Moses ngadto sa mga Egyptoanon labi na kang Pharaoh. Dini ato makita nga ang Yawa nagpaluyo kang Paraon og sa iyang mga sundalo. Sa karaan nga kapanahonan sa Near Eastern, may tungod gani sa gubat matud pa nila. Ang gubat dili ginharian batok ginharian. No. Kung dili, unsa ang Dios nini nga ginharian, unsa ang Dios nini nga ginharian, inig-away nila pagkapildi sa mao na pildi nga ginharian, apel kapildi ang ilang Dios. Kita mo na igsoon? Gani igsoon sa Exodus 12:12. Nagdeklara ang Ginoo nga ang iyang paghukom dili lamang batok ng Paraon apan batok sa mga Diyos-Diyos sa Ehipto nga mo'y nagpaluyo sa gahom niini. Ug unya ang pakigbatok niining madaog-daogon nga sistema batok sa mga Israelhanon ang nagpaluyo ang Yawa mga kaigsunan. Busa, ang Diyos nakig-away batok sa sala. Og dili niya mapadayon nga kining away sa mayog sa dautan magapadayon sa walay katapusan. Ang Yawa og iyang mga manlunda og mga tao nga may apil sa kalihukan sa Yawa, walay lain tuyo maong pagguba mga kaigsunan sa sistema sa atong Ginoo og ang Ginoo aduna say programa nga kining Yawa og mga tao nga may alyado sa Yawa laglagong kini sa Dios nga wala nay pagbalik sa ilang gahom. Busa tungod niini kining maong kahimtang sa gubat nga atong istoryan, gubat sa mga Israelhanon mga kaigsunan. Makita nato nga kini mga kaigsunan, gubat sa mga nagpuyo sa yuta. Mao na igsoon ang konflikto sa Kanaan. Panigsoon, taliwala nga kini gubat nga material, apan ang gubat sa Yawa, wala lamang magpaluyo sa gubat nga politikanon, apan nagpaluyo sa gubat relihiyoso, mohinungdan nga si Jesus nalansang sa krus, tungod kay Yawa nagpaluyo man sa gahom sa Roma. Besides son, ang sugo sa Diyos nga laglagon ang mga taga-Kanaan, total annihilation. Naga-picture kini nga adunay panahon nga umabot nga katong konflikto sa langit nga gipasugdan sa Yawa nga gidala diri sa yuta. Moabot ang panahon nga sama sa total annihilation sa Kanaan, ang Diyos usab maghukom nga si Satanas ug ang iyang mga kakampi total pod nga malaglag. So ang gubat sa yuta nga laglagon ang tanang mga Kanaan nagahulagway
nga gahom sayawa og sa iyang kaalyado paglaglagon paingon ngadto sa katapusan. Ug sa diha nga malaglag na ang gahom sayawa mga kaigsunan, nan ang kaduganan sa Dios magapatigbabaw. Roma 3:4 Pidadag 15:3. Sa diha nga ang sala misulod sa yuta, walay tao nga magpabail nga neutral pagpakasulod sa yuta. Sa sala, kinahanglan ng tao may desisyon. It's either sa yawa or it's either sa Ginoo. Walay mag-neutral mga kaigsunan. Busa kung imong tanawon mga kaigsunan, ang total eradication sa kananhon, wala neutral. Mga Israelanong puog yun. Kanang pagpatay sa mga taga-kanan, nagahulagway ka na sa final judgment. Final judgment, batok sa yawa o sa iyang kaalyado. Okay. Sa diya nga mga Israelano, niabot sa baybay, sa mapula nga dagat. Wala sila kapaingnan, igsoon. Wala. Apatanawa, di ba ang Diyos mo ay nakigubat alang kanila? Og si Moses mingon, ayaw ka maghadlok. Tindog ka mong maligon, kay inyong makita ang kaluwasan gikan sa Ginoo nga dado niya karon. Kay kining mga Eptoano inyong nakita, di na niyo makita ang hangtod sa kanturan. Ang Ginoo mo'y makig-away alang kaninyo. Tindog lang kamo diha. Ang Ginoo mo'y makig-away kaninyo. John, mauna ang plano sa Ginoo. Siya gyud mo'y makig-away. Dili ang mga Israelhanon makig-away. Ubag gani, ang mga Ehiptano nakasabot nga kining nahitabo nila. Imagine, gitabunan sila o gibabagan sila kalayo. Aron di magukod nila. Unya, napikas ang dagat. Nagingon ang mga sundalo, sinurhari, ang Diyos sa mga Israelano nakiguban nila. Alayas ta, mismo sila nakailang nga ang Diyos na mo'y nag-intervene. Apan di magimuto, patay ang mga sundalo nga migukod sa mga Israelano. Sigsoon, kadtong pangitabo sa maong Exodus, mudilo kadto igsoon, kung unsaon sa Diyos pagpakig-away tungod og alang